Isko, di bataasan. Sa kato siya paingon. What? Pagkupa to naligo. Kinuha ng kalit. Ape, balde. Isko, taan. Balde, huwag sulod. Asan ko ingon bata? Kani, sus. Butas ang postura. Uy, sexy na ko yung Lord. Nakoy ito, bisita na ko. Mani kay kuan ba? Magpag- Ikaw sa mga! Sa muka ko ni nahanay nang... Dapat ay giguha. Diri man sa may isang tawag mo dagon. Alam ko isang mo nila nga. Imo ha, hugasan kaliro ko rin. Mga hugasan rin. Huwag ka nang hugasan. Kuan na. Uy, ikay tatabi ay. Ah! Daga ka na ko na ako patuguro. Pan, alay ka na! Alay ka! Sa naman sa ma? Oh, dahil eh. Oh, tanawa na yan. Oh, kaliro. Hinis. Hinisan ka karon. Oh! Pagkagawa pa pa mo, asan ka pa ingon? Dama, dahil may bisita na ko ron ikaw sa bahaan ni mo. Nagpagwapa pa pagali. Ta, dahil ko kay pagkato tayo nag-atubang sa bisitahay. May mga misita niya, kanang mga kaliro, ang kaning mga lugod, misita na, imong nawa, imong ginoo na. Pagwapa, ang ito, balay, huwag mong pagwapahan. Sos, nang lagom na ng kaldero. Uy, dapat. Magpagwapa ko mong daga. Uy, daghan na na. Nakay anak magkato niya, uy. Unsa di ka ma? Ano, mamisita hay. Taga-asa ba? Tilaw ko na na. Unsa naman tong pamoy? Ay, kasi ko ano kay dagang guwang ko ma ay. Hala, uy. Mamisita na karon. Karon gali, mao gali na pagwapa ko noon sa kama. Uy, ay sige na. Siya, inday na ko. Oo, limot din mo sa. Siya, inday. Kaya itong mamisita hay. Dapat na ito'y dalhon ha. Hala, unsa na to? Okay, kana di ko dalon na. Ah, di, di kasaka, di kasaka. Wati sudan. Hala kadi mo ay kakapoy mo. Ay, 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 pagutong ko to, busin natin na sudan. Ne, eh, ah, pag ko di ang ako gitrabaho. Buwatan sa guto kung mamisita hay gud kay lapok guro sa ilaha mo guro na ibiting dugaya. Karon pa man init. Pasing ka na na, ipadung diri day. Ay, ay, di ko na diri day. Pasing ka na day. Ano ba? Asa, gidadaan siya day. Asa, ay, gidadaan. Pero mo kay sila mo. Muna na mo tan-awon sa Ikaw, karon ay mo go. mo gali. Basta imo ari to na. Uy dala. Ay, lang sudan. Day usa na day oy sa ako gwapa gyud dila imong kuan eh. Ano gyud? Adto ko sa kusina niya. Tan-aw ni mangayom ka turon. Oh, nagdatog sudan na kuan ning sudan ha. Yan na ko. Hala, sudan rin mo na Uy, mauwang ano mo. Ay ko. Ilason na siya pa yung mamisita. Sudan. Eh, kay Moto. Ay ko kusina kung kono nang dalan. Ite akong inahan. Ay, nawar kay sudan ba? Kuan ba? Pamisitahan ako ba? Ganahan kito siya kay ganahan ko gitar. Hilig ko to katakanta ba niya. Kamao sa di siya kamao gitar pero ganahan siya niya. Basi mapatudlo siya, tudloan na to. Gididam sa kuan ni kuan. Ingno niya kuan niya. Mura kog kuan ba namana og buntag. May makuha yung mamana og buntag ng taon. May suka no tabi na niya sumsuman di ay. Amo. Na sila isda ron dagko. Ah, na ako'y suka. Sakto kayo. Ay tuslod-tuslod ba. Lago. Maganto ko sa kuki. Papagwapo ta gamay ba? Ah, sa pogi na. Tanawa kong sista. Urig kini. Uliyon. Ano inyo kong sista ha? Klaro to. Amigo ra ko ni hatag ani ay guba man din oh. So gakawil-kawil ninyo dilas unggoy. Sirado man. Nanglakaw siguro sila. Ito siya na kung gabi nga naa ko sa sila. Posible kay nanglakaw. Di man huibis kay manabo. Ayo. Ayo. Uy, Hala, oy, sus. Dura pa lang daan dito sa bintana. Sus, nakita ang titi. siyempre na ako ron kayo mamisita ko. Nag-excite mo, kaya nag-ready. Pwede mo sulod. Oh, dali! Oh, Ay, dito na na, kaya ako susiratan ha. Dali! Ari ta kusina. Asan ta? Dari kusina, oh, sige. asan tayo mong mama piti dito isuga? Lay, wala na to ni kuan. Kuan. Leoy, kaya lah, bago lagi sista. Ubat kong sista lagi pero ma. Dila sa unggoy awa. Unsa na nakamusta niya malaki na. Gita sa may tibuon ko na kong antiyo. Hala, oy, baagay kay nimo imong shade. Siyempre sa anak. Akong gidala pa kay suka naman na. Suka. Unsa man suka? Kasi na mo isda diya ba kay atong panong ba dilaw nga isumsum mo suka tuslod ba tuslod. Kani unsa man ni? Ginamos. Giluwa-lawaan naman na ni. Unsa man ni? Ipakaon na ako ni Ipakaon na nimo na ako nga giluwa-lawaan na. Ipakaw na si mong mama kay isugit ang mong mama para mauli. Sa mo to high blood si Gayuma mama. man na, gayuma man. Gayuma mo. Sus. Unya na lang, Mike. Sige. Gantahin ko, Mike. Siyam tayo mga paborito. Paborito nimo. Ay, kuanto? To. Okay, tinadhana. Oh. Oo, tinadhana. Ang ato de Jesus. Ginto. Tinadhana. Ako ay malaman na sa'yo. Uy! Hoy! Oh, ali ma. Ay, daw, may matag. Tara ma, iyang kita na ma. Oh, dala gid. Pamisita gid ko anak kay basta nay dalag na jud ko anak. Tanawa. Ala kita ko si mama. Sa inyo, mamisita ko sa inyong anak. Ako'y dala. Oh, anak. Usa din ni? Suka. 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 Suka o... Ay, ginamos. Namas. Oh. Isuga na. Basta wala yung ginagawa. Isuga na. Wala, isug, isug, isug. Ay, si ko. Ah, Isuga din. Hindi ba gid siya na pinang basta. Isug, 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 mama. Kani ako mama. Ay, be. Tingnan mo gid. Pauli na. Ay, si ko. Wala na ako. Hindi ko tinadhana. Wala ka. Wala. Dito na. Wala. Dito sila. Wala. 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 No, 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 no.